Mga suking ti paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ay, day. Malis siya akong ipilailan mo. Kaya padung din ay ka na. Uy, hello. Mamakat-iwag. Ay, di mo? Hello. Pagkilong ko, Ay, tingalit madunggan ka. ay, yan. Ilaila din mo sa akong friend si Fiem. Fiem, si Ian. Hi. Hi, Fame. Nice meeting you, finally. I heard so much about you. Mao ba? Chikatura gid kayo rin akong amiga, no? Ganahan naman sa kumaminaw. Thank you, nga nakipanggawas ka na ako karon. Way kaso, uy. Day off man sa nako ron, maong nakigayon ko ron. Ibaw ka. Ganahan ko niyo. Fame, I know, layo kita gap sa edad. You're 26 and I'm 40. Pero, I just felt like interested na dahin ko niyo the first time I saw you. Iyan, Sorry, I know kalita kayo niyo, pero considering my age, dili na ko gusto mag-usik pa sa akong oras. Fame. kadiyot sa good. Unsa man ni, panguyab na ba ning imo? Kung makaya mong pagsabot, yes. Iyan, Pero, I'll give you time to think. No pressure. salamat Iyan. Pero sisi, i-remind natin ka ha, nga ka si Ian, minyo na. Pero, tao-tao na silang nabuha, kinasakpan niya yung wife, Richard. Mao ba sis? Yes, pero kung nagagusto di kaniya, ay sugta eh. Pero, expect na lang yung daan. Nga, naging malikayan nga, magakontak kaya pala sila sa iyang wife. Kung kayo naman sila yung anak. Mao ba? The question is, anda magid ka? Kung bahin sa akong wife, Fame, dili ka angay mabalaka kay wala naman gid mi. And naasad siya ilain karon. Mao ba? Mm. Ang ako malanggod nga, basi no magsamok ba? Fame, hindi sa gumutugot nga sa mukon ta niya. Isaad ako nimo. So, unsa naman? Kita na? Oo, Iyan. Kita na. Yes. Thank you, Fame. I love you. Ay, Tita Pem. Hello, Baste. Ikaw na kanak? Yes pa. Okay, sige. Pag-toothbrush na dito, ha? Then, katuog na sa imong kwarto. Kay classic ka pa, ugma. Hmm? Okay, kipa. Buotan si Baste. Okay, ato to sa akong kwarto? Mm, Mahadlo ka? Hmm? ang anong hadlok man ko? Fame. Dali as pa dahon dahil no ha. Murag kalos alang tong imong gisugot si Ian. Maulagi. Kanon, mag 2 years na mi this year. Wow, happy for you, Day. Ay, may nagani kay wa magsabok-sabok ang iyang wife, no? Katong bag-o pa, day. Makasabot ko nga, tungod lang sa bata. Pero karon ambot ba? Mura ni-intrude na siya apil sa among relasyon ni Ian. Uy, hala, mao ba? Pero hinoon, kampante naman sad ko kay wa masagi pa feel hinoon ni Ian ako nga na ako'y anging kabalakan. Kana, sakto gina, Day. Mao na yung pinakalabing importante. Pasensya na ha. Di sa tamadayon ron ha. Ha? Nga naman? Overtime ang gugkuron. Dagan ang trabaho nun di sa opisina. Oh, mao ba? Oh, sige. Ang imong kaon. Nagpa-deliver ako din sa opisina. Okay, sige, Han. Next time na lang ta magdungan ng dinner.
Amping inig uli ni mo. Ikaw sad. I love you. I love you too. Kinsa man ni? Unregistered number man. Hello? Pwede tang magkita. Ang kinsa ni? Mylene. Ian's wife. Oh. Gusto kong buwagan mo ang akong bana. Unsa? Mora ni mo toyo sa mong pagkikita nako. Concern lang ko sa kaugmaon sa akong anak. Bata ra kaayo ka parang iyan. Sa kaugmaon kita sa imong anak? Or tingali gusto ka lang nga mobalik si Ian nimo? Oh, Nahibaw ka, Mylene? Wala mo kita problema na ako ba nga doon na pa may komunikasyon ni Ian? Kaya nakasabot kong naan mo'y anak. Pero ang dili na ako masabtan nga anong hastang pakigrelasyon ni Ian din hinako imo nang hilabtag apil. Ano? Nagmahay ka na ba? okay. Fine. The way I see it, way preno ang imong sinultihan. Dili ako gusto nga masakitan ka, pero kay harsh ka man kaayo na ako. Sultihan ta lang ka. Nga nagsige pamigkita ni Ian without you knowing. O unsa? Maong kung ako pa'y ikaw? Ikaw na mismo ang makigbuwag niya. Kay tingaling mas masakitan ka kung siya mo ay makigbuwag ni mo. Takot ka! Di mo ko giilad! Di mo ko giilad! Nisalig ko ni mo, Ian! Nisalig ko ni mo! Han, tuhoy ko. Uy, buti masabot ang among sige panagkita. Uy, buot ipasabot! Pero imong gitago na ako! Oh, mas maguwag kang edad na ako, pero dili ko bugo! Ayoko gisod sa mo bulsa, Ian! Han, paminawa una ko, okay? Ano kaya ang ipagpaminaon ni mo? Makigbuwag na ko ni mo! No, please, ay nagbuhat ka. Mahal tayo ka. Ugwa ko magbinuang ni mo. Kung gusto ka mabalik sa mga asawa, sige! Pag-uban mo! Finn! Uy, ala, Nay. Si Ian pa si panawag na ako. Ayok to pasagdin na siya. Ikaw ba? Kagaya sa nimo eh. Way adlaw nga di siya manawag na ako. Armutan na bahin nimo. O, gali, wag siya magbinuang ni mo dahi. Uy, pag-istorya lang gud mo. Day, Eh, bahala ka eh. O siya paniyon sa kong kondo. Ano mag-istorya mo? Thank you, ha? Ay, uy, siya pa yan, Ian. Ah, sige ha, biyan mo ha. Pag-istorya lang sa mo diha kay. Doon ako sa kwarto. Sige. Finn, please, magbalik ta. mahimo pa. Ayoko kupti. Please, tuhoy ko. Nga mahal ko kayo ikaw. Kung mahal pa ko ni mo, waon ta ka mamakak na ako. Nabuhat lang to na ako tungkol kay di ko gusto nga maamong ka pa. Problema na to na mo ni Mylene. Ug di ko gusto nga magunahuna ka og laing butang kay di ko gusto nga mahasol ka. Iyan, Fame, please. Wa ko magbinuang nimo. Mahal kay ka. mahal sa kayo ti Iyan. Please, magbalik ta. Kakita pa unta kog laing lalaki, nga dili ko maproblema. Pero dili na ko kaya muhian si Iyan, tungod kay aside sa mahal na ko siya, nakafeel kong pinangga ug mahal pod ko niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga hikalang taagi ni Fem nga taga Uzami City. Uban sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagkalahan time